PBA player Troy Rosario Iparada na sa Barangay Ginebra, Gin Kings. Mupakita ng aksyon sa labing unang higayon ng Barangay Ginebra Gin Kings batok sa NLEX Road Warriors sa Philippine Basketball Season 49 Commissioners Cup sa Ninoy Aquino karong Merkules gabi, Disyembre 11, 2024. Ang bagong nakuha sa Gin Kings mao ang ilang pambatong si Troy Rosario nga dugay ng gihandom ni Coach Tim Cone. Nagpanikada si Coach Cone nga makagiya ni Rosario kundiin ni adtong 2015 maoy number 2 overall pick. Sa wala pa nabalhin si Gin Kings, si Rosario nakaduwa na kini sa TNT Trupang Giga o Blackwater Busing. Gilaumang masubhan dayon ang Gin Kings o si Rosario og hugot nga panagsangka batok sa Road Warriors nga dunay 3-1 nga record. Sugod sa alas 5 sa hapon, alas sa primerong duwa, mag-abot ang Trupang Giga nga 0-2 og Magnolia Chicken Templados Hotshots 1-2. Alang sa FM Balita sa buntag kini si Idol B, di kapugan sa bagatod sa naguna ug labas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.